Okay, magsugba taron. So muna to ang tuna pa nga. Nya butangan na nato nag-ahos, pepper, o limonsito. Salt and pepper ani ang atong gibutang nya atong butangan na to andam tag sauce. So kana no. So 30 minutes before so kinanglan, syempre andam na to ang uling. Kung magsugba kanimo, sigurado inyong sugbaanan init na before ninyo ibutang ni kaning panga kay para sakto kayo ang ihang pagkaluto. Or dili sad siya mopilit sa grill. Mo na yung mga technique na to diha. So simple kani siya ang panga manggod. Tanaw ninyong panga, kani siya na part, hard na part. So kani gahi na siya bones. So technique na to ani, unahon na to ni siya balag masunog ning kanina part. Nya light na lang nang sa babaw. So kana sugbaers. By the way, kani siya na pang tag 150 atong palit sa kon diha ra sa supermarket. Ayaw nyo isugba apil ang kanang liso sa kalamansi kay mo nay makapait. Masunog na siya, pait na siya. Butangan to chorizo para balansi ba ang diet. So kana init na ngayon. So kana anara tay technique diha. So sebari lang ninyo kinanglan inyong baga pod constant pod ana. Dili kay kusog pero kani kay murag hinay ra gid siya atong gamitan og technique na may wagang technique. So naman mo ingon ani kusog kini siya mo-blow. Ni uso. 3. Mo na ibagamiton pa blow para constant ang sugba. Bantay lang mo siya mata. Siga na. So pabagahon lang nato. I-pray over ba? Baga na siya. So ayaw pog bugawak, bagahag maayo na musiga na siya kay masunog po din yung karne ana. Kani siya guys, expected na mo kuani mo aso. Kay ngano? Namtay gibutang na chorizo. Pero karne ra na sa isda, wa ginay kuan. Wa ginay dapat. Okay? So muna technique diha. Andam na ta. Awan chorizo. Piti-piti na ron. Yummers. Okay. So, muna na itong, di na ito magpay-pay-pay kay tinapula naman ron. Inaana, ta? Make sure, monitor. Init kayo. Init kayo ang chorizo. So, padung na buto. So, ito sa busdikan. Ito, kutsilyo, busdik. Ayaw nyo sunugan ng kuan chorizo kay muna'y dami diha ang panit. Lammers na na. Mag-una gini mahaling ang chorizo. Kaya ang panga dugay na maluto. Brown na tungod sa kainit. Okay. Pwede sa nato ni after 1 minute balihon na nato. So pero ang atong ipa-main jud niya paig dito sa ilawom. Okay? So ato na. Lami naging chorizo guys. I can smell the aroma. Nahubo na tungod sa kainit tanawa. Mo na siya. Sugda na to. Appetizer na tong chorizo. Mahiwagang sauce na to. Mo na technique. Tanga na mixture na siya para mas mulami ang imong barbecue. Almar Shucks barbecue sauce. Chorizo. Kana carbon wa na napaig
kuha na sakto na pagkaluto. Tanga ni mag sauce. Alright. Focus na dito sa panga. Muna na itong focus ron. Nga lutoon. So, lingon man ta after 1 minute. Kinang na ito balihon. So, crispy na, no? So, pwede sila na ito inaon ng panga. Kay, kani, mostly, unod sa na siya. So, ano? Okay. Balihon sa na ito. Atong ipa-inner ang katungkuan. Baga na part. While, ato sang pagngon ang kayo gikan sa tambok sa chorizo. No, kayo gina yung uling. Okay. Para mas mainit. Usab man ang temperature basta mausab yung uling. Pipeyers na yun. Gamit ka ng Jisoo Life. May nani. Tinapula na kayo sugba ron ba? So, luto na ni half cook. Be, tanaw na to be. Kung unsa ni siya ka amazing. Oops. Tanaw na to be. Be, tanaw na to be. Surprise. Oh, perfect shot. Oh. Brown, crispy brown. So, muna yung technique da. Na, kana, be. So, kana, duha naka-part. Kani siya na part, diri. Lutuunon sana siya. So, muna yung idangdang sa kayo. Pwede sana na ito pabarugon. Kana, kay, kuhan oy ng hagbong ang garlic flakes. So, kana, muna yung technique. So, itong tanawon. Make sure na kani gyapon ang baga gyapon ang nasa kayo duol. Kay mo na ilisod lutuon o dugay lutuon kanina part. Kay kana bone naman na. So, depende na ninyo. So, kana ano na half cook naman siya. So, diha na maluto atong sauce. Dili ma-dry. Para dili ma-dry ang imuhang panga. Carefully. Absorbent na kayo na. Kay luto naman siya. Init na gigayo. Kana delicious so. Sauce. Nahan mana bukal-bukal no. Oh lala. Wait lang ta guys, hantod maluto. Bubbly na kayo. So, ang concept sa cooking, no, kay tanggalon naman yun niya ang juice sa imong unod. So, bukal na siya. Tanaw na to. So, kana. Nindot na siya balihon after 5 minutes. Akong 3 minutes. 3 minutes fix up. So, expected. Sunog na part. Okay. So, kato kay ni tuhop naman to ang ihang kuan. Diri sa gawas na part. Dili kinahanglan sauce pero itong butang namin. Diri kanirang mga exposed na unod.
Lami ani mura ning sticky tabay. Mahal king sir banis restaurant. Kisig-kisig yung bahaw ani. Bisdi naman ni udto. Kakaunting pa ni udto ni. Hana, para respetar ato dito sa kuan, tubangan. 1 minute ra siya. So ato nang kita miran. Para di gid siya magluto ba. So, kung imong check nimo temperature, constant na kayo yung temperature. So dapat di kay nimo kuan. Okay? So 1 minute ra gina. Malasa. Pwede mo guniani nya ang other na part mo sa diyang i-balance. The tuna triangle. Mo na tawag. Positioning kayo dapat ang katong uno dito maluto sa to. May tawag og tuna positioning. Mo na yung mga technique sa mga chef, mga presentation ba? Di lang kay presentation, lami pag yun. So baba na ako nag 1 minute, then hukad na to. Okay, so tuna triangle coming right up. Now dyan ninimog dismantle para safety, di mahog sa kanal. Finished product ko. Well done na, dili uga, dili sakto. Kisi-kisi oy, kaon na din ta. Muna yung saktong finished produkto. Sa balay na nila tagluto, pero perting lamia. Daugon din sa sauce na to. Sauce na toyo mansi. Alright. So, kani. Tanaw ni mo, check ni mo da kilid-kilid. Luto na bagyod kay usahay man gud kani. Baga sa ni siya na part dire. Okay, stingan na to. Okay. So luto na to ang tuna. Ato din isulod sa tong rep. Butang na din ta kani pipino, tuyo mansi din. Tanaw ang finished product ko. Tubod laway.